Tulos samdan human nasunog ang usa ka LPG retailing store sa Cagayan de Oro City. Gingong pagpaygayon og refill sa LPG canister sa maong tindahan ginaimbestigahan sa kabomberuhan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sayo pa lang sa buntag adlang Huwebes, nabulabog sa dakong sunog nga miulbo sa Zone 5, Barangay Agusan, Cagayan de Oro City. Kini ang usa ka LPG retail store nga kilid lang sa National Highway ang gilamoy sa kalayo. Sumala sa tagiya sa maong building nga una ang sunog sayo sa buntag, nawadan og supply sa kuryente ang lugar. Ug pagbalik sa kuryente pasado alas 6:30 sa buntag, namatigdan na nila ang sunog. Mumunay pag-duty nila. Pasulod na sila. Mo yung pag-abri daw nila ni Buto. Kalayo na dayon. Silang tulo na sa sulod. Sa kakusog sa kalayo, may tabang na sa pagpalong ang mga empleyado sa at mga kumpanya sa soft drinks. Samtang nakaangkon sa gunong paso sa lawas ang tulo ka mga empleyado sa tindahan ug daling gipandala sa ospital. Sumala sa Bureau of Fire Protection nga naglisod sila pagpalong sa kalayo tungod sa kadagang stock sa LPG sa maong tindahan. Hinungdan nga gisaka nila sa ikaupat nga alarma ang maong sunog. Ginasuta pa sa kabomberuhan ang migawas nga nagapahigayon og decanting operation o pag-refill sa mga LPG canister ang maong tindahan. Magkuhan sila o kaso ana siya, ana kay bawal may gina siya. Bawal gyud mag-refill, dili siya ang mao gyud nga planta buying sa refilling ana sa canister. Gibana-bana ang moabot sa 25,000 pesos ang structural damage sa sunog. Samtang padayon nga ginakontak sa BFP ang tag-iya sa maong tindahan. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.